Ang bulan sa Marso gisaulog ang Rabies Awareness Month sa tibuok Pilipinas. Subay niining maong kalihukan ang buhatan sa City Veterinary ning Dakbayan ang nagpahigayon og libre nga kapon sa mga iro og iring nga laki. Nagsugod ang maong programa pagtungtong sa bulan sa Marso ug matag adlawng Martes, Miyerkules ug Huwebes ipahigayon ang pagpangapon sa iro ug iring sa buhatan mismo sa veterinary nga naa nahimutang sa second floor sa public mall. Matod pa ni Dr. Lourdes Callao nga aron usab makontrol ang pagdaghan sa mga iro ug iring dinhi sa atong syudad. Karon manggong March, mao magini gi-celebrate nato sa tibuok Pilipinas kining gitawag nato Rabies Awareness Month. So dinhi sa atong syudad, isa sa atong program aning tibuok bulan sa Marso, kada Martes, Miyerkules ug Huwebes ga kapunta og lalaki nga iro og iring, no? Dayon libre kini. Uy, labot ang bayan, no? Wala, mga lalaki lang ni siya gyud atong gipangkapon. Si Dr. Lourdes Callao sa City Veterinary Office ning Dakbayan sa Osamis. Limitado lang ang ilang makapon nga iro og iring, anaalang sa napulo ka iring og iro matag adlaw nga Martes, Miyerkules ug Huwebes ug mututal kini sa 30 ka iro og iring ang ilang makapon matag semana. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.